nagkita na po ta mga sir. I'm back sa pag-upload. Pasaylo ako nga nung karon pa ko naka-upload. Alin ako yung nata mag-shoot with secure biners with lumboy nga snack. Oko yung tanin nyo kay taod-taod na tawala ka uban. So enjoy mo dihang tanan. Opening na punta diri sa sakyanan. Lingasan! Teka. Hop. Yawa, di ko pa opino na ni. Opening na eh. Opening na pod may karon diri sa sakyanan mga sir. Mga sir! Wow! Init kayo! Oh, karon na ka. Ipulan na sir. Hel, ipulan na. Isuko ka ni ma? Kagaruan ha? Hindi na mao kataong. Lagi, pagkahulat. Karangon ka na bro. Bara. Astang inita mga sir. Kinanglan tag full blast nga aircon. Ay, ba yun? Sarap mo. Hay ni mong agtang ron. Alinga. Ikaw ba? Nasa kay ka? Agad pakitagnaw, ipasan pa ning panahon nga pati inita. Haggard kita ni Hagardo Versosa. Kinatali ra po ta. Ano na lang mo pa namang kapiluan sa home vlog pod. Ikaw, dapat hindi mga pilaw. Bully sa tanang bully. Pinagkabuli. Ako'y mayong nga o kasabot. Nakoy pamuta na mayong. Lingisa. Anong gwapo ka? Ha? Anong gwapo ka? Nanong gwapo ka? Anong gwapo ka? Kay lakihan ka. Aya. Tagay na. Saan? Sayo ka or kusngaon ka? Saman. Gwapo ra kay ka para manglimos do? Batsay. Gwapo ra kay do? Lamasi na to? Brand new pagkagalo, yung mga limos ra ka? Scammer diyo. Bawal gwapo niya. Dali dito ta. Wala naman, dili ba? Ha? Wala naman. Dili ba? Klaro ang dagang bakante huwan. Matay ni so mangutahan ng puno. Oh. Og sa dihang naabot na kita ning location na mo mga sir, dili na punta magpakanaas. Pildi ka, mundang na ka. Sa mga kang dali, man kay kag ubo, man kay kag pasensya gyud gihapon. Lubod sa kong height. Langan og tagaan kung taas nga pasensya nga bubura ka. Papildi ka, dapat ubawi ka dili kay surrender. Sama ra na sa guma. Kung kayag duha ka buok, mamang di god. Sa, libang na dito ka. Ano ka libang ko sa ko? Kanang kalkon ako sa shirt ba? Ih. Fire at will. Uy, kalibang na ko na dito, tipin. Man na. Iyaw, mapag-update kasi sa minuto. Beda appear mo nga. Imagine ako, imagine. Sana. Dalawa. Gapakyot. Dakog lawas pero igat. Pinaping clips paning buwa. Dako kay glawas, music pang babaye. Filter, pink clips pa. Regards ko sa pink clips na. Hawak mo ang bit. So mostly nga narayod mong adlaw diri mga sir pag magpahuway, puro binuang ra gyud ning mahitabo bisag magpahuway. Dara. Dara pen. Nga nakita pen ba? Dala. Dakog lawas, igat. Hawak mo ang beat. Sexy makikitong TikTok may opot. Pina-lipstick pa man. Filter pag red lips. Og kaning mga orasa mga sir nakabantay manguday mga daggan king bunga sa lumboy diri sa unahan, automatic amo na pod ning gibirahan. Kay gipanggutom man pod ding mga kanahan. Aw di manginabuhi pod laman. Lumboy. Sus pagkadagha mga lomboy. Sa paganahan mo panhaling asa mga lumboy, just contact Sir Clint Yes, because I can deliver all the lomboy you want. all over the world. Yes, we have different kind of lomboy. The violet one, white one. Asa nang white. Yes. Black one and the brown one. We have the pop one. Kanya mo siya good. Tanang tilaw ta. So mo na gyud ni siya mga sir, hulbot na ta direk mga lumboy kay lami man kay siya tamos-tamuson kay perting pagkatamis. Na tamos-tamos gid ra dodong kay nao gagusla na nang nawong nimo. Gama ron mga sir kay manginabuhi me. Hala kadaghan na ana. Oh. Grabe jud kadaghan mo nang among mga laway ani mura nagtinta ni mga ipangluwa. Mara ko gakaog ink. Pwede man nagmobay dagwin himo og tinta bebes ha. Ha? Alon eh.
Og sa dihang busog na gining makanahan mga sir, o di diretso na punta sa atong location para magasyo. 100 videos. Delay earning daw? $0.58. Tawa ni Mosmeta? Kami adoklon. Marang ka mga nagsugod-sugod og vlog, good luck. Depende na. Pahuman na. Asa pa rin ibulta? Wala ibultangan na? Sabi naman na mabasa. Stuck na bong ay stuck. Marag balibay dagay na boss. Kuan ta rap lahat bilin pa sa bagsa. Nga na untay mo race si mong sakyanan po. Buyag. Sticker ng inyong kuan, decals ng inyong registro ba? Itapot na inyong cover. Ipa billboard. Pa billboard. Ini-green nyo, another decals na po dokyo. Tangkalo. Decals pa man ganang. Kana pong color sa imong motor mo, pwede may decals. Wa na ko nang decals nga. Ini-green nyo. Ulol. Wala. Ha. Wala ka siya. Mana may fight pa niya ta? Tungod di mo. Tungod ni mo. Mama to ninyo kung absent mo ka. Wa mi paniud to guys. Damay-damay tanan. Ah. Mayra po dai wala minakakuyo gahapon. Absent may gapon. Sus. Yang mama mo ako. Yang mana eh? Patay nis Dokyo di mo ang kun ano iyang bago. Bitaw na eh. Ayaw ganiyara kong kaingan. Makuha na ako nang ipadala ni mo sa. Ayaw. Salamat. Change location na punta mga sir, pero gibate tagagutom. Nakuha gyud maayo dong kay balig yung gutom mas imong nawong. Og diri na punta sa next location mga shoot mga sir. Ano magkuha? Kuan. Ha? Ano sa? I-upload. Gamay ra nag views ko mo. Gamay ra. Ako'y actor. Sorry para Oscar Biner siya ron ako. Mo pili actor. Ako'y actor bigla ato copyright. Copyrighted. Ay lahi mang toy sa muha. Sabuga. Pwede PR ka. CPR. Halo kang pwede mo. Kuha din katong kuan. Wala sulot bakod. Masa tayo mga dok. Masa tayo mga. Grabe. Sima yung Tokam squad. Nangota na no. Why laman dan ekstrahan ni Teng. 3 cam. Ekstrahan nga sa ay. 3 cam sir. Di daw, kuha ni daw kanang blocking daw. Blocking. Kung man yung bulok. Wa ka daw latawon. Spook. Bagay tabot. Hey, suba ka. Ay, ilan taon ka? Walang taon. Pagdali, yaw. Abada. Sa bato begini ah. Lamaw. Tamalong. Ay, si Elmer Gilantaw, di ako. Ilnos. Mutut pag inom na, i-press niya ano, aron matuluan siya tubig, hanay mabasa. No. Wala pa kay tubig, kasapaan pa ka. Tubig. Nagkasapa pa ko. Sabi niya ako doon. Sapa pag yun. Yo, busing. Matik change location na punta mga sir. Kaya humana naman punta dito. Ato na punta sa unahan. Kinsa na si Desiree Bubong? Aban. Di lagi kang matamakon sa akong video lagi. Baboy nga tabakong kamel. Lula. Grabe na gudo. Na. Hala. Ha? Ako ang lula nga palang gagay nako. Amang kari laging kape oh. Sugar free. Oh, di kan sugar free na ne. Pre na. Ano ba? Kana di ba katong kape na may kape nga sugar free? Isugo na mo siya palit og kape og kalamay. Kaya pag-aral nimo lanto nimo gagmamang kulang ng sukle. Kay free na bitong sugar ato kay nabay nakabutang mo to. Sugar free. Ang punchline sugar free. Domingo ra gyapon pen. I-balance lang yung channel. I-balance lang yung channel. Ihawa sa tanan sa imong kinabuhi. Willing baka tutulong na mo. Guys, share na ko ninyo og unsa ka patsada diri sa probinsya. Okay? Ay mo katingala og mamanghinay kaong tingog. Kay unya akong tingog madong. Ngog nila adto kay shooting sila makasaba ko, makapiso ko. Okay? Mani diri, nani sa mananaw diri talingting sa sakop sa Enrique Villanueva. Oh. Di ba pagkalami kayo sa tong palibot karon?
dapat positive vibes ug unsa man imong naagian ron kalisod ug nakaagi kag kalisod ron atras ayaw agihan na pangitaglain dalan. Okay? Og diri sa natapos atong bagong episode sa atong vlog mga sir with Secure by Nurse. Pasaylo ako nga dugay ko naka-upload kay naman gun migyasikaso nga importante. Pero don't you worry mga pre kasi nagbabalik na ako din hey. Mo nga tangi ako mga upload nga na-edit na din hey. Mo nang si Bubong na masultay. Cut!